Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, "Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo." Unsay inyong gipangandoy karon nga moabot? Ang bonus, ang 13th month pay, ang Christmas party, o ang pag-abot sa Ginoo? Ge. Kay kasagaran ra ba ang gipangandoy karon nga moabot ang mga bonus, ang 13th man tingaling 13th month pay, unya kaning mga Christmas party, ang mga pinaskuhan, ang mga gifts, mo'y atong gipangandoy. Pero wa kayo'y nangandoy nga moabot ang Ginoo. Ge, lingya imong tupad. Ning na niabot ng Ginoo sa inyo. Eh, pangutan-a. Unsa may mahitabo kung moabot ang Ginoo? Matud pa sa unang pagbasa, basta moabot na ganing Ginoo, matud pa diri, "O mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem, dili na gayod kamo maghilak." So naa dayon ning kalipay. Kumusta man sa inyong balay, naay kalipay o naay away? Naa? Naa gani away, dili gingharian sa Dios mo'y niabot, gingharias demonyo mo'y niabot. Kumusta maron sa atong nasod, naay kalipay o naay away? Suga sa inyong tingog. Nabungol man sad ko. Pasabot sa atong nasod, sa sit-up sa atong nasod, wa mo abot ang gingharian sa Ginoo sa atong nasod karong tuiga kay sigig away. Na naa sa ito ang tinuod ba to na social media nagrally sa kuno dito sa South Korea, murag ang mga tao dito reklamo sad kay murag naay gipatuman nga martial law sa South Korea. Gubot na sad sila. Nya unsa man niabot ang Ginoo dito o wa? Pasti lang paita. Sige na lang. Dinhi sa atong parokya, naay kalipay, naay away? Kamo lipay mo. Nya og di mahurot og kahalin ang salat. Unsa man ni, malipay ang pari o dili? Nya unsa man inyong isaad ron? Hotdon ninyong palit ang salat nato o dili? Hotdon. So na, nya karon unsaon man aron na ay kalipay? Matod pa ni Hesus sa atong ebanghelyo, "Ayuhan ninyo ang mga masakiton." Na dire ay ang gingon. Ingon siya, gihatagan niya sila gahom. Nya ningon din siya, "Adtua ang nawala nga mga sana katawhan sa Israel, ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa." Kanindot ana. Kinsay dili malipay kung maayo ang masakiton? Lipay ka eh. Kinsa may di malipay kung imong banhaon ang minatay? Kani siya dunay literal, duna say pasumbingay. Kanang masakiton, either masakiton sa lawas or masakiton sa kalag. Kana sang patay, either masakit patay sa lawas or patay sa kalag. Ang kanisa ni ang sanlahon, either sanla sa lawas or sanla sa kalag. O kining yawa, mao gid ni ang mga daotang kinaiya. Ang atong mga santos nagtuma niini. Nakapaayo sila, either sakit sa lawas, sanla sa lawas, nakabuhi sad silang aktual nga patay. Literal gyud. Pero more sila sa spiritual nga sakit, spiritual nga sanla o spiritual nga yawa. Sama ni San Vicente Ferrer. Kadto bitang babaeng buang nga ang iyang anak, unsa nang naasgosos? Iyang anak, iyang giluto, gitadtad niya, iyang tagod-tagod niya, iyang gihiwa-hiwa niya, iyang giluto. Kay iya untang kanon. Giunsa man ni San Vicente Ferrer? Tinuod na, dili? Ambot lang. Oy, gikuan man na, gi tagaan man gid na og pagtuon, gitun-an man na, gi-verify man na sa atong simbahan, tinuod nang nahitabo. Iyang giuli nga buhi tungod kay wa man tos kaugalingon niyang panghuna-huna ang inahan, nabuang man to siya. Gibuhi hasta ganitong sa to katong nanganak og puro dugo, unod o puro unod, oh, nahimo sang maayo, nindot nga bata. Oh. Sa ato pa nilihok ang gahom sa Ginoo diha sa mga santos tungod kay ang ilang main focus mao gyud ang pagpahari sa Dios. Kana bang moingon kas Ginoo, "Ginoo, himo akong instrumento aron makita dinhi nako ang imong presensya." Sige tag Christmas party, sige tag party, pero ang atong nakita ang ato rang kaugalingon. Usahay magkwinentahay pa anang limit sa exchanging gift og sa manito manita. Usahay magsinubayay pa nga wa gyud katampo nya dako kay kaon. Kutob ra kita diha ba? Magtan-aw ana mga regalo, unsay akong nadawat. Kana untang paharion ang Ginoo. Kana bang moingon ta, makita unta ang Ginoo diri nako. Lord, muhari unta ka diri nako. Nya pinaagi nako makita unta sa akong mga silingan o sa ako mga kauban nga naghari na ka. Higilingi ay mong tupad. Ing na tan-aw nimo sa akong naong, naong nas Ginoo. Ing na kono. Ing na tan-aw nimo sa akong naong, naong sa Ginoo. Oh, mga asawa hangtod karon ang mga naong mura lang gyapon giyawa in relation sa bana. Kay kana manggong naong sa Ginoo, mga igsuon, naa diha ang kaaghop, kabalaan. Si San Agustin, Agustin na siya sa una, pagbiya niya sa iyang inahan nga si Santa Monica, ngadto siya sa Milan, eskwela siya didto. Pagano siya atong panahona, bisyoso siya, naa siya'y babae nga gikapuyo, og nakigpuyo pag siya laing mga babae or laing babae. Anang dokirok gid siya babae ba, di ba? Na makarelate man mo ana, no, kay ang inyo sa mga bana uban. Na sa pagkasiaw. O mao na kinabuhi ni Agustin. Kani sang nagwali siawon man sa ni. Nay mo kumpiyansa ni kuya man sa ni. Nya ang resulta, nag-abot sila ni San Ambrosio kay na maestro man niya sa philosophy man tinga ito si San Ambros, obispo na si San Ambrosio. Si Agustin pagano, bisyoso, makasasala. Si Ambrosio Katoliko, obispo. Pero pagkakita ko ng Agustin ni Ambrosio, pag abot na nila, murag kay patay naman tong papa ni Agustin atong panahon na, iya dayong nabati nga murag si Ambrosio murag iyang papa. Kay katong iyang papa pinangga man tong Agustin kay pagano man sa to, dito man siya nisunod sa kinabuhi siyang papa. Pero nabati niya og na feel niya nga murag ako maning papa kay buutan maing mo atiman niya. Nya giatiman gid siya ni San Ambrosio sa inanak nga pag-atiman na ay gugma, na ay pagsabot, na ay pagdawat. Wa man tumingon si Ambrosio nga pagkatoliko. Ang iya lang yun, iya lang gipakita ang iyang pagkakatoliko nga obispo. Og tungod niining maong attraction, Si Agustin niabot gyud nga nihangyo ni Ambrose, Saint Ambrose, nga pwede ba ko magpabunyag og Katoliko? Niabot gyud ba? Hangtod nga nisod pa gyud siya sa pagkapari. Hangtod na obispo sad siya og nahimo sang doktor sa simbahan. Natakdan ngano man kay kusog kaayo ang gingharian sa Dios nga naglihok diha ni Ambrosio kay iya manggipuy-an ang maong kinaiya. Kana bang gitawag natog Diyosnong kinaiya? Nya unsa man gyud ang kinaiyang Diyosnon nga makapa-attract gyud sa atong isig katawo, makapadasig nila, makapalipay nila? Kining katapusan nga statement ni Jesus sa Ebanghelyo, "Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad." Kinsa ninyo dinhi ang magsigig yung panghatag nya dili mangayo og bayad? Taas kamot. Ah, wa na. Patay. Mao na kung ang asawa magsigig hatag og gugma, magsigig hatag og pagsabot, magsigig hatag og pag-alagad ngadto sa iyang bana, unya di siya magsigig demand nga ang iyang bana mahigugma sad niya, mosabot sad niya, ang kalipay sa asawa sige lang yung atiman sa bana, kanang banaha sa madugay sa madali mughatag sad naggugma, pagsabot og pag-alagad sa asawa. Matakdan gina. Takdan man gyud ang iro. Kanang iro ba, sige ra og hapuhap, sige hatag, sige hapuhap, di ba? Dangtag pila ka adlaw, baiid na nimo, di ba? Oh, mo na ang pari, sige hatag sa madre, sige hatag na kanang madrehab. Muhatag sa nas pari. Mao na kanang mga manggihatagon, attractive gina sila. Mao bitaw panahon sa eleksyon, ang ato gyud mga kani mga sana mga kandidato, kandidatas politika, ang una gid nila anang agenda, panghatag. Nabantay mo? Pero naalay duha ka klases mga manghahatag: naay manggihatagon nga yawanon, naa say manggihatagon nga Diyosnon. Nya kinsa man ning manggihatagon nga yawanon? Kana bang inighatag dunay pakapin istorya ba nga ayaw kalimti. Hatag unya ayaw kalimti. Oh, ayaw ko ninyo kalimti ana. Pero inig human anas eleksyon, inig kadaog ana, ikaw nga nibutar, ikaw unang kalimtan. Labi na gyud og kanang mga tawhana nang hatag panahon ra gyud sa kumpanya or magsinangat na ang kumpanya, nya magsige na nagpanghatag, nya panahon nga naglingkod sila or panahon nga wapay eleksyon, wa gyud na manghatag. Ayaw gyud ana og kumpiyansa, kalimtan gyud ka ana. Kinsa man ang tinuod nga manggihatagon nga gikan gyud kasing-kasing? Kanang way eleksyon, siging hatag bisan sa iyang kalisod, mualagad lang gyapon. Kanay atong tan-awon ni aba na aron dinhi sa atong nasod mga tawhana, kanang magsigig yung panghatag bisag way eleksyon, bisan ganig way posisyon sa katilingban, sigig yung panghatag. Naa ba na aron dinhi sa ato? Og naa nya nidagag eleksyon karon, sa bisan unsang posisyon nga daganan, butara na nato ana. Mo na importante kaayo atong tan-awon nga ang matag leader nagdagid untaging harian sa Ginoo. Kana bang giharian sa Ginoo, wa hari is demonyo. Kinsa may giharias demonyo? Ang mga mapahimuslanon, kanang nakasentro sa ilang kaugalingon. Og mauna sa panahon ni Hesus, ang mga Hudiyo, ang gitawag natog mga Parisiyo, kadtong mga high priests, mga pari sa unang panahon, ambot ka karon, nga kana bang ang kaugalingon ra gyud gitan-aw. Mo na kining atong Christmas season karon, taliwa sa atong kalisod sa atong nasod og sa kalibutan, naa gid tay time nga mo celebrate og Christmas party, mo celebrate aning atong mga seasons of joy. Ngano man, dili importante ang kwarta nga mo'y atong ihatag. Ang ihatag yun ang spiritual gifts of God. Kanang tanan nga mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo nato. Mao na karon ikaduha ro natong adlaw sa atong Triduum Mass. Kining atong misa karon, Triduum Mass ni siya para sa pista sa Immaculate Conception. Ang mahal nga Birhen Maria, ang kaputli nga gihatag sa Ginoo nganha niya, iya gid nang gi-maintain hangtod gyud sa iyang pagpanganak og Ginoo. Kita sad gitagaan sa tag kaputli panahon sa atong pagbunyag. Ato unta nang i-maintain. Dili lang kaputli sa lawas, kundili kaputli sad sa kalag. Daghan sad karon lawas og kalag din agyod putli. Nawong na lang nila'y puti, pero ilang kasing-kasing lagom tungod sa sala. Daghan kay dang putig naong, limpyo kay naong, limpyo kay lawas, ila pa man ang ipakita-kita ang hamis kay nilang dughan, hamis kay nilang puson, mga legs nilang hamis kaayo, nindot kay tan-awon. Pero ang kalag nabulit sa sala, puyo-puyo, kabit-kabit, premarital sex. No? Mao na dili na gid na makahatag og kaayuhan kay mosamot diha ang sala, mosamot diha ang sakit, mosamot diha ang yawa. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, "Saad nako, putlion tika." Ingna. "Nasaad nako, putlion tika." Ana, oh, bahala na mo diya. Sige, nindog na ta.